wala kay respeto sa pulong sa Ginoo. Nga naman, mo respeto ganit as tao. Atong iyang si Mayor, palakpak ko ta para tagaan. Hallelujah. Pa-picture dayon para inong close. Hallelujah. Praise God, no? Nasa Dios mahinoon dili. Mga igsoon, nakaabot mo sa 23 years. Ang mga doctors nagingon, ang tao kuno mo ginhawa 20,000 times a day. Kung pabayron ka sa Ginoo, tagpiso kada ginhawa, tanang taos nasipit purdoy. Kada adlaw, magbayad kag 20,000 sa Ginoo. Sa piso ra. Right? Kanya ang imong edad, 90. In a year, you have 365 days. 20,000 breath times 365 days in 1 year. Think about it. The result, i-times mo ng 50 years, i-times mo ng 60, i-times mo ng 70 years. Sabihin mo sa akin kung ang Ginoo dili ba maayo. Right? Ingna ko nga ang Ginoo di ba maayo, gitagaan kag hangin nga libre. Adto kag hospital karon ang oxygen may bayad kaya. Kung pobre ka ang tangke tayaon. Pero dato ka bagong napinturahan. Hello? Hello? Oh, mangita na kag hangin, hapit ka mamatay. Pangutanon pa ka, na PhilHealth? Sabi ni, naika-down? Di ka kasulod dito kwa i-down. Ay, tinood lagi. Naglabad ang imong ulo. Tawag ka sa Ginoo, in Jesus' name. Labad sa ulo, kapawa. Salamat sa Ginoo, kay ang labad ra sa ulo mo may pahawa. Kay kung ang ulo may pahawa, patay ka. Hallelujah. Taro nga jug ampo. Hallelujah. Taro nga gampo. Hallelujah, praise God, no? Kaya ang tao sahay grabe ka exaggerated kung mag-isip. No? Naiuban ng mga simbahan bawal manghilamos kay makasala ta. Naunsa naman ang simbahan na? Pagka mga hugawan. Naibalo ba mo sa Old Testament? Oh, nga di ka pwede mo sulod sa templo, di ka manghugas. Nasa Bible yan. Sa ato pa ang atong Ginoo dili bilasa. Hallelujah, amen. Glory to God. Salamat sa Ginoo. Kining huna-huna sa tao sa sky is the limit. Mo na nga ang pulong sa Ginoo kinahanglan isulti para nga makabaton ta og kaalam. Glory to God. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Gusto na ko igsuon nga pasalamatan. Una, labaw sa tanan ang atong Dios. Amen. Si Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And also, akong pagtahod sa atong Section 5 Presbyter Pastor Bernie. Praise the Lord, my friend. And also, amen, ang atong host pastor din sa Nasipit, Pastor Bobby Barbon. Amen. Praise God. Schoolmate na ako sa Bible School, mga kapatid. And sa lahat, mga kapatid, ng mga kapatiran dito po sa Nasipit, amen, si ate galing ng Panabo. Praise God, na po ko yung mga uyuan diya sa Panabo, sa Gamaw. Pero dili pa sila mga UPC. Alright, praise the Lord, amen. Sa lahat ng mga kapatiran, lahat ng mga visitors, thank you for your coming, no? Dili ni siya accident. Talagang naka-appoint ni siya nga karon sa ika-23 nga tuig sa celebration sa UPC Nasipit nga naa ka dinhi for you to hear the words of God. Alright? No? Para nga makadungog ka sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, amen. You need to be informed. Yun, kailangan ka mahibalo mo nagingon mga ison, hindi mo pala alam mga kapatid, ang dami naman kayamanan na sana para sa'yo, hindi mo napakinggan na para yun sa'yo. Hindi yun mapasayo mga kapatid. Kaya sa gabi, sa hapong ito, itugot nato mga ison nga ang pulong sa Ginoo mamuhat